Inanay ng misaka paingon sa may ng bahin sa nasod ang bagyong Hana. Apan dayo ang posibilidad nga kini mo landfall. Apan pa rin kusog nga hangin no sa hanging habagat. Alang sa dug detalye ni ang hipi sa Pag-asa Visayas alang sa itong weather update, Engineer Al Kiblat. Salamat ug atong sutahon ng pinakaulahing kalambuan sa dagan sa panahon. Ang tropical storm nga si Hana nga nasuod sa Philippine Area of Responsibility, primerong bagyo ning August o ikawalo nga bagyo ning tuiga, kasamtangan ang iyang sentro na mahimutang sa gilayon nga 875 kilometers east of Tuguegarao City, Cagayan. Dunay dalang hangin hadol siyang sentro nga moabot og 85 kilometers per hour o dunay gustiness o pag-unos nga dili mo sobra og 105 kilometers per hour. Nagalihok sa direksyong amihanang kasadpan sa gipaspason nga 15 kilometers per hour. Ang maong bagyo layo sa kayutaan sa Pilipinas ug wa kini direktang epekto. Hinuon ang pagkusog sa habagat mao'y nakahatag og mga pag-ulan sa dakong parte sa nasod, Luzon, Visayas ug Mindanao, ingon man ang pagkusog sa hangin. Busa sa mga sunod nga 24 oras, ang kasadpan bahin sa Visayas parayong makasinati o madagumon ng kalangitan, inubanan sa katag nga hinay ngadto na sa kasarangan o usahay kusog nga mga pagulan nga posible kini makamugnag baha ug dahili sa yuta. Hinuon, ang nabiling bahin sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Sugbo, makasinati og marang-arang nga panahon, diin panagsa ngadto na sa pagkamadagumon ng kalangitan, inubanan sa patak-patak nga hinay ngadto na sa kasarangan nga mga pagulan tungod kini sa localized thunderstorm. Base ning latest forecast track sa Pag-asa, wala tay senaryo nga nakita nga mulandfall ang bagyo sa nasod. Sa Martes, musab kini ang iyang direksyon nga mahimong northwest o mapaduol diri sa Taiwan area o mugawas sa Philippine Area of Responsibility nga ipaabot na to Biyernes sa buntag. O sa gihapon, wala tay nakita nga senaryo nga direktang epekto sa bisag asang dapita sa nasod. Pero atong bantayan mga kapuso, ang pagkusog sa hangin nga mo epekto sa Visayas o Luzon, ingon man sa ubang parte sa Mindanao. Kusa ang gikusgon sa hangin, kasarangan ngadto na sa kusog nga nagikan sa bagatang kasadpan, ang muros sa tibuok Visayas ug ang kadagatan delikado kaayo o ginadili ang paglarga sa mga gagmayng sakinang pangdagat tungod ang Pag-asa nag-issue og gale warning sa mga sumusunod nga lugar: Negros Occidental, Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, Bohol, Cebu, Negros Oriental, Siquijor, Samar, Leyte o Biliran. Delikado kayo ang maong kadagatan ini mga lugar nga naisgutan kay ang balod posibleng moabot og 4.5 meters ang gitason nga atong gibasuhan ang mga gagmayng sakinang pangdagat nga dili na lang musungasong sa dagko nga balod. Ang haring adlaw musilang ugma sa may alas 5:34 sa buntag. Para sa dugang impormasyon o paglikay sa mga nanggawas nga fake news sa mga social media, mahimong mo bisita lang sa Pag-asa accounts sama sa DOST_Pag-asa sa Twitter o Facebook o pangitaa ang DOST-Pag-asa Weather Report sa YouTube o ayaw kalimot pagbisita sa atong official website bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Gikan diri sa botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Para sa Balitang Bisdak, ako si Al Kiblat. Daghang salamat.